Mangwa din tagtakway ani. Nay may mga takway oh. Kaon man ni guys. Ang mga taga probinsya nakaibaw yun unsa ni. Sudan na ni oh napagyud oh. Limpyo kay gabi sa kong mama kay mao rin yang ubra diri magsigo na. Oh. Napagyud diri sa unahan una raw. Anaon na to. Pagyud diri sa unahan oh. Araw. Napagyud guys oh. Araw. Atay sudan. Napagyud guys oh. Oh, inani kalimpyo ang garden sa akong mama. Tagan kay siya tanong mga gabi.